Maayong buntag mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo karong Domingguha nga diin kita nagkahiusa na usab diha sa pagsimba sa ato ang Dios. Bisan asa ka man karon nahimutang ako ang pag-ampo og mga paghangyo sa Dios nga ang ato agayong espiritu nahiuyon usab sa espiritu sa Dios aron sa ato ang pagpaminaw sa iyahang pulong karon aduna gayud kitay makinabuhi nga kamatuoran, and at the same time ang ato ang panlantaw niining kinabuhi mausob gayud nga aduna nay Dios non nga panlantaw aron makahimaya kita sa Dios sa ato ang kinabuhi. Mga igsuon, karon ang unang adlaw sa Agosto 2021. Ug ang mahitabo karon sugod karong adlaw hantod mahuman ang tibuok Agosto kay atuang tun-an ug atuang i-emphasize ang discipleship month. Aduna kitay discipleship emphasis month ug nagpasabot kini nga mopahulay usa kita sa libro sa mga Hebreo. Kabalo ko nga nagpanikad na gayud kita, ako mismo nagpanikad gayud aron makatuon, makapaminaw sa pulong sa Dios didto sa libro sa Hebreo. Apan nakahinumdum mo nga si David nagsulti kanato kadtong ending sa libro sa Mateo nga mubalik kita ilabi na gayud sa pagkutlo sa pagtuon sa Mateo 28:18 hangtod sa 20. Mao kini karong adlaw ang sinugdan sa ato ang pagtuon niining pipila ka mga bersikulo aron ma-emphasize nato ang sugo sa Dios nga maghimo kitag mga tinun-an, maghimo kitag mga disipulo sa tanang kanasuran. Mao to salamat pod sa praise and worship team nga niawit gayud kita og mga alawiton alang sa mga kanasuran kay mao gayud kana ang padulngan sa sugo sa Dios nga maghimo kitag mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Mao nang ato ang pagasugdan karong adlaw mga igsuon sa ato ang pag-emphasize sa discipleship month, and kabalo ko nga pagkahuman ni ining bulana kauban usab sa daghan natong mga activities nga pagabuhaton God willing, ato ang kasing-kasing gayud mahiuyon gayud sa kasing-kasing usab ni Ginoong Hesus alang sa kanasuran. Karong adlaw ang ato ang titulo sa atong pagatun-an kay ang mga timailhan sa matuod nga disipulo. Mga timailhan sa matuod nga disipulo, makita ka na sa Mateo 28, magsugod kita sa 16, hutdon na lang nato sa 20. Aron sa tibuok bulan ato ang mabasa balik-balik kining mga pulong ni Ginoong Hesus. Ato ang basahon sugod sa 16 hantod sa 20 ang Mateo 28. Ug ang mga napulog usa ka mga tinun-an nangadto sa Galilea sa usa ka bukid nga gitudlo kanila ni Hesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, ilang gisimba siya. Apan dihay mga nanagduha-duha. Ug si Jesus miduol ug miingon kanila, kanako gihatag ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang mga kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumin ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Magampo kita mga igsuon. Ginoong Dios, nangayo kami sa imuhang kaalam. Kay kung wala o Dios ang imuhang kaalam, wala gayud kami masabtan ug dili namo makinabuhi ang imong kabubuton sa amo ang kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen. Ang Dios magapanalangin sa pulong nga ato ang gibasa karong kabuntagon. Wala ba kamo gahandom mga kaigsuunan sa pangutana nga kanus-aman mahuman ang among pag-antos niining COVID-19 nga pandemya? Or siguro ang mas maayo siguro nga pangutana kay nakahinumdum pa ba mo
sa klase sa inyuhang kinabuhi sa wala pa niabot kining pandemya na siguro no sa murag tuig kapin na nga niabot kining pandemya, murag nakalimot na ta nga unsa man toy akong buhaton sa buntag, sa udto ug sa hapon kadtong wala pa kining pandemya. Pero kabalo ba mo mga igsuon nga dili kini ang pinakauna nga panghitabo sa Kristohanon nga nausob ang ato ang klase sa panginabuhi, nausob ang klase sa atong mga aktibidades sa matag adlaw, kay ug tan-awon nato ang historya sa kalibutan, daghan ng panghitabo nga giusob o gikaraw ang panginabuhi sa Kristohanon nga kini nausob gayud ug dili na pareho sa kadto nga miagi. Dadon ta mo sa 5 ka panghitabo sa historya mga igsoon nga diin nausob gayud ang klase sa kinabuhi sa mga Kristohanon. 5 ka mahinungdanong kausaban sa kalibutan, ilabi na gayud or nagasentro gayud sa mga Kristohanon nga diin nausob ang klase sa ato ang panginabuhi. Una niini kay nahisgutan na kadtong pagsugod sa libro sa Hebreo nga kadtong nasunog ang Roma sa tuig AD 64. Sa wala pa kini mahitabo nga dakong sunog, aduna na may mga ginagmay nga paglutos ug pangkastigo sa mga Kristohanon apan pag-abot gyud ani nga sunog unya pagpasangil nga ang mga Kristohanon kuno ang nagsugod ani nga sunog. Grabe na, worldwide na. So sa tibuok nga known world during that time, ning spread ang kaning pagpanglutos ug pagpatay ug pagpasangil ug tanang mga kastigo nga gihatag sa mga Kristohanon. So sa una, dili pa sila magtago-tago kung sila nga magsimba. Pag-abot niini nga sunog or pagkahuman ani nga dakong sunog, gatago-tago na sila didto sa sementeryo, didto sa langob, nausob gayod kay real man ang threat sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Apan mga igsuon, klaro gihapon nga ang sugo ni Jesus sa Mateo 28 wala nausab. Kay nganuman, padayon man ang pagpangwali o pagpanudlo sa mga matuod nga Kristohanon niadtong panahona to a point nga bisan sa grabe nga pagpanglutos, grabe usab ang pag-spread sa Christianity, sa gospel ni Ginoong Jesus niadtong panahona. Ikaduha nga mahinungdanong kausaban sa kalibutan, 300 years kadtong grabe nga pagpanglutos para sa mga Kristohanon. 300 years mga igsuon. Kita almost 2 years pa lang ang COVID-19. Murag dili na ta mahimutang ug murag grabe na ang ato ang bagutbot. Apan kining mga kastigo ug pagpanglutos ug pagpakaon sa leon didto sa Coliseum, it lasted around 300 years hantod naabot kining kasabutan or Edict of Milan in the year 313 AD. Kini nga kasabutan or meeting siugdan kini ni Emperor Constantine unya gihimo ng madawat ang Christian religion didto sa Roma. Dili lang gani siya gidawat, nahimo na siyang official religion of Christianity of the Roman Empire during this time, ang relihiyon sa Christianity. Ang nahitabo is very interesting. Gikan sa panahon nga grabe ang pagpanglutos, unya nausob lang og kalit nga sila na ang naa sa lingkuranan sa gahom. Aduna nay gahom ang religion sa Christianity during this time. Ang nahitabo, daghan kaayong mga nanulod nga mga lubo ug mga wolf nga niapil sa Christianity. Kay tungod naa naman didto ang pagkadato, pagkahayahay sa kinabuhi. Daghan na ang misulod nga mga hari or mga pari, mga leader sa relihiyon nga lobo di ay sa tinuod pa lang, no? Grabe, kahakog ang kasing-kasing. Unya, aduna po'y mga Kristohanon nga murag na relax.
tungod kay nadawat naman, no? Dawat na kaayo ang relihiyon nga Kristohanon, relax na kaayo ko, no? Apan, mga igsoon, bisan niining dakong kausaban, ang sugo ni Jesus, wala na usab. Naagihapoy mga Kristohanon, nga gigamit ang Dios og pinaagi sa balaang Espiritu, nga nagapadayon og pagpanudlo, og nagasulti sa ibanghilyo ni Ginoong Jesus, nagawali niini, og nagahimog mga tinun-an sa mga kanasuran. Ikatulo, nahitabo kini 1,000 years later. Ikatulo nga mahinungdanong kausaban sa kalibutan sa mga Kristohanon, niabot ang gitawag nga the Black Plague. Kini nga kasakit ug pandemya, nagsugod kini sa year 1346, naabot kini sa Europa in the year 1348, and it lasted for many years, nga matud pa naa kunoy nangamatay around 75 million people during the Black Plague. Og dili lang pud kini maoy usa sa kanang mga pandemya nga nangahitabo sa una, daghan pa ang nahitabo sa tibuok historya nga diin nausob ang klase sa panginabuhi sa mga Kristohanon, kay kabaluman sila nga adunay sakit diha nga makamatay. Maunay daghang mga tawo nga diin mga hadlok na gayud mo gawas, dili lang siguro karon kining social distancing ug uban pa nga mga kanang mga ginabuhat nato to prevent kini nga mga viruses ug mga sakit nga mo katag. Apil niini sa una kining tawhana nga naa dinhi, dili ni siya kanang monster kundi mao kini ang doktor nila. Nagbutang og kurat kaayo nga maskara. Matud pa nila ang kana kunong murag na ay bik diha, pamutangan kuno nila og herbs para daw dili musulod ang kadtong mga baho. Kay abi nila gikan sa baho sa nangamatay didto ang kanang virus nga musulod, wala sila kabalo nga naara diay mga ilaga, no? So tungod nini nausob na pud ang panginabuhi sa mga Kristohanon, ang uban nangahadlok, ang mga lubo, gatago-tago dito sa ilahang asa sila dapita. Apan, ang sugo ni Jesus, wala na usab. Ang mga matuod nga mga Kristohanon, padayon sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios, pagpangwali, bisan pa pagpanambal o pag-take care ni adtong mga masakiton alang sa kahimayaan sa Dios. Ikaapat nga, mahinungdanon or significant change sa kalibutan sa mga Kristohanon kay nahitabo ni adtong tuig 1914 hangtod 1945 ang ginatawag nato nga the World Wars. Again, dili lang kini ang duha ka gubat nga nahitabo sa kalibutan, daghan kayong gubat. Apan kining World War I ug World War II, maoy gausob pagayod sa kinabuhi sa mga Kristohanon, kay ang gubat ug ang threat nga mamatay naa naman diha lang sa kilid-kilid or moabutay naman. Daghang mga lubo again nangahadlok, nang gamit na og mga compromises ning side na didto sa mga evil nga mga tawo ug evil nga mga regime, hiding upon their religion, no, nagtago-tago. Apan klaro gihapon mga igsuon nga ang sugo ni Jesus wala na usab. Nga gikan sa Jerusalem aduna gihapoy mga matuod nga tinun-an ni Ginoong Hesus nga sige og pagpangwali sa pulong ug sa ebanghelyo nga naabot na sa tibuok kalibutan ang pagpangwali kang Ginoong Hesus. Ug lastly, ang atuang kinabuhi karon uban niining internet ug COVID-19. Na kung sa World War I o World War II, ang mga tao kay gasigig lantaw sa atubangan, sa taas o sa ilahang palibot, kay basin og naanay mga moatake nga mga hapon or unsa bang mga kontra nga mga soldiers nga moabot, mupatay kanila. Ang mga tawo karong panahona, gasigig doko. No?
gasigig duko, bisan og galakaw gaduko, no? Maglakaw kita sa mall sa una, ambot og muadto pa ba mog mall karon, murag wala man siguro mall. Daghang mga batan-on nga gasigig duko, galakaw ug asa man padulong apan gasigig duko ug gasigig tan-aw niining ilahang gadget ug gasigi og unsa pang mga ginabuhat within the internet world. Unya niabot ang COVID-19 niadtong miaging tuig, nausob na pud ang klase sa ato ang pagsimba sa Dios, ang klase sa pagpanginabuhi nato isip mga Kristohanon. Di ba? Kay hinumdum siguro mo sa una, kung kamo nagawali sa gospel ni Ginoong Hesus, mas tsada mangyud nga duol. No? Murag dugol ang nawong, unya mag-istorya, usahay naapatay gamiton nga truck, aron basa-basahon, apan tungod niining social distancing, murag mangalot na tagamay nga unsaon man, no? Aduna kitay gamay nga pag unsa ni kanang murag layo nga distansya aron kita makawali maunang kadtong mga gasalig sa truck aron mag-share sa gospel, naglisod na gamay unsaon man ni pagsulti, unsaon pagpangwali. Mga igsoon, bisan niining tanan nga klase sa kausaban sa kalibutan, ang sugo ni Jesus wala na usab. Ang sugo ni Jesus wala na usab. Sukad sa una, sukhantod karon, ang sugo ni Jesus managbuhat kamo og mga tinun-an sa tanang kanasuran. Dili kini sayon mga igsuon, kay sukad pa sa una, walay hayahay nga nagawali ni ining unsa ni kaning pagsugo ni Ginoong Hesus sa iyahang mga katawhan. Gusto kaayo ni nato mga buhaton, mga igsuon. In fact, kung siguro in the future, looking back, learning from history, dili kini maulang ang mausob ang kalibutan sa mga Kristohanon, daghan pa kini kay nganuman nabuhi man kita niining kalibutan nga puno sa kalibog, no? Puno sa daghang mga binuang ug daghang mga pagpanintal. Nagsugod kini didto kang Adan ug kang Iba nga miingon ang serpente, ang yawa kang Iba, tinuod ba gayud nga gisulti na sa Dios? Did God really say that? The first words of confusion naabot sa hunahuna ni Iba. Unya, dili lang kana, maito si Iba kay wala pa siya fallen nature ni adtong panahona pagsulti sa yawa. Kita karon gidungagan pagayod sa ato ang kasing-kasing nga gusto gayud nga libugon ang kaugalingon, gusto magpakasala o gusto magbuhat og mga butang nga sukwahi sa gusto, kagustuhan sa Dios. Grabe ang kalibog, karong kalibutana. In fact, karon kay grabe mangyud ang Olympics, no? Salamat sa Ginoo nga naa nagyud tay una nga gold. Pero kabalo ba mo nga ang kalibog apil na sa Olympics? Naay usa ka weightlifter nga taga New Zealand nga natawo siyang lalaki. Apan ugma mag-compete siya sa weightlifting sa mga babayi. Dili ba ka malibog, ana, igsuon? Ngano man na? Bisan ang Miss Universe ni aging tuig, lalaki na tawo apan nag-compete sa Miss Universe last year. Dili ba ka malibog ni ana, mga igsuon? Daghang kalibog ni ining kalibutana nga muusob gayod sa klase sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. That is because of the pressure of this world. Dili ta moadtog layo sa relihiyon. Daghang mga Presbyterian churches ug uban pang mga dagko nga relihiyon didto sa West. Nga karon nidawat na sila og diborsyo, nidawat na sila og same-sex marriage tungod sa pressure sa kalibutan. Di ba ka malibog, ana, mga igsuon? Dili lang pud kana, bisan sa atoang kaugalingong mismo nga denominasyon sa Christian and Missionary Alliance, aduna gihapon mga pastor ug uban nga magtutudlo nga ang ginatudlo sukwahi
sa ginatudlo ni Ginoong Hesus. Adunay mga magtutudlo nga gawali gihapon og kining ginatawag nato nga prosperity gospel, nga kung dili ka dato wala kay panalangin sa Dios. Nabuhi kita o mga kaigsuunan niining kalibutan nga puno sa kalibog apan. Ang pagpanudlo o ang sugo ni Ginoong Hesus wala na usob. Sa pagsulti niya nga manag-adto kamo o managbuhat kamo sumusunod or disipulo ni Ginoong Hesus sa mga kanasuran, gisugo ni niya sa mga matuod nga mga Kristohanon, nga matuod o tinuod gayod nga nagtuo o nagsalig kang Ginoong Hesus. Maunang karong kabuntagon, aduna kitay tulo ka ilhanan sa tinuod nga mga disipulo ni Kristo, nga ato ang makutlo sa ato ang gibasa nga bersikulo gikan sa 16 hangtod sa 20. Ang una mga igsuon, sa tulo ka mga ilhanan, kung kinsa gayud ang mga tinuod nga mga disipulo ni Kristo, mao kini ang mga tawo nga nagtubo sa saktong kaalam sa Dios. Mga tawo nga nagtubo sa sakto nga kaalam sa Dios. Ang bersikulo 16 nagsulti kanato nga adunay 11 ka mga tinun-an nga nangadto sa Galilea sa usa ka bukid nga gitudlo kanila ni Jesus. Ug sa ilahang pagkakita kaniya kang Ginoong Hesus, ilang gisimba siya apan dihay mga nanagduha-duha. Nganong nanagduha-duha man kining uban? Well, ug imuhang lantawon, adunay duha ka klase actually nga mga disciples during this time. Naay mga disciples nga nakakita na gayud sa risen Christ, nga buhi gayud si Ginoong Hesus. Naay uban pod nga wala pa. Usa ni ana si doubting Thomas, na nagduha-duha si Thomas. Ikaw bagyod na, tinuod bagayod ang risen Christ. Ug gipakita siya ni Ginoong Hesus sa iyahang mga samad ug mga labud sa lawas. Unya misulti si Thomas, "My Lord and my God." Miresulta kini og pagsimba. Uban sa mga disipulo, ilabi na si Thomas, karon pa gayud nakakita sa buhi nga Ginoong Hesus, apan usa lang ang sigurado. Kay ug mulantaw ka sa resulta nga nakita nilang buhi si Ginoong Hesus didto sa libro sa mga buhat, halos kada chapter adunay mga pagsimba, adunay mga pagampo ug adunay pagpuasa didto sa tawo nga o sa Dios nga ilahang nakita nga buhi. That is the Lord Jesus Christ. From Acts 1, Acts 2, Acts chapter 4, Acts chapter 9, Acts chapter 16, kini nga mga disipulo pirmintig pagampo, gasigi og simba. Ang uban panahon gapuasa sila para kang Ginoong Hesus. Ug miresulta kini og klase-klase nga mga milagro, ug mga tawo nga mga nangaluwas, ug mga Kristohanon nga giluwas usab gikan sa kanang physical harm tungod sa ilahang pagsimba ug pagampo sa Dios, sa Alpha ug sa Omega nga si Ginoong Hesus. Mga igsoon, ang pagkamatay ni Ginoong Hesus mao katoy timailhan nga siya tawo gayud. Mubati siya og kasakit, mubati siya og kauhaw, mubati siya og kagutom to a point nga namatay gyud si Ginoong Hesus. Siya tinuod gayud nga tawo ug sa iya usab nga pagkabanhaw mga igsoon nagpamatuod usab kadto nga ang iyahang mga promesa tinuod gayud kay siya Dios man. Mauna ang resulta, misimba ang mga disipulo kaniya. Nisimba sila, dili nimo pwede buhaton sa tawo lang ang pagsimba. Kay batuhon ka sa mga Hudiyo ni adtong panahona. Apan pariho sa gisulti ni Tomas sa pagkakita niya kang buhing Hesukristo, "My Lord and my God." Nisimba si Tomas, misimba usab ang 11 ka mga disipulo sa pagkahibalo nila sa saktong kahibalo kung kinsa si Ginoong Hesus.
Murag ako ang pamati gani niining panahuna nga sila adunay pamati nga pariho kang David sa Salmo 27 nga nagsulti si David sa bersikulo 4. Usara kabutang ang akong gipangayo sa Ginoo ug maugayod kini ang akong gihandom pag-ayo nga makapuyo ako sa iyang templo sa tibuok kong kinabuhi ug didto makapamalandong ako sa iyang kaayo ug makapangayo ako sa iyang paggiya. Makapangayo ako sa iyang kinaiya aron ako magiyahan. That is to seek Him in His temple. Maubitaw tong sa libro sa mga buhat nga paglantaw nila ni Kristo nga misaka na padulong sa langit. Nanghinganghan na lang silang tanan didto unya na ay anghel pa nga misulti kanilang, huy, wala na si Jesus. Tuwa na sa langit. Kay tungod ang ilahang kasing-kasing, grabe ang kalipay o grabe ang pagsimba kang Ginoong Jesus. Ang buhi nga Dios, mga igsuon, ang una nga timailhan sa usa ka matuod o tinuod nga disipulo tinun-an ni Ginoong Jesus, kay siya nagatubo sa iyahang sakto nga pagkaila kung kinsa gayod si Ginoong Jesus. Nagatubo sa saktong pagkaila kung kinsa gayod si Ginoong Jesus. Igsuon, sa panahon ni ining pandemya, masulti bagayod nimo sa walay pagduha-duha nga ikaw nagatubo sa imong pagkaila kang Ginoong Jesus nga miresulta sa pagsimba kaniya, sa kahadlok kaniya nga kay siya man ang Dios nga matuod ug sa pagsimba sa iya sa kamatuuran ug diha sa espiritu. Ang saktong kaalam kang Kristo muresulta sa pagsimba nga naghandom gayod sa pag-ila sa Dios diha sa kahadlok ug kahingangha. Gahandom ba ikaw, igsuon, nga mas mailhan pagayod nimo si Ginoong Jesus? Kay usa ka na katimailhan nga ikaw disipulo ug tinun-an gayod ni Ginoong Jesus. Ikaduha nga timailhan, mga igsuon, kay ang usa ka tawo nga ginaluwas ni Kristo gikan sa kamatayon padulong sa kinabuhi. Ginaluwas, ako aning klaruhon ha, this is a present progressive. Ginaluwas ni Kristo gikan sa kamatayon. Dili kay naluwas katong usa ka punto nga murag niampo ko nga dawaton nako si Jesus, naluwas na dayon ko. Apan klaro nga ang tawo nga ginaluwas ni Kristo gikan sa kamatayon padulong sa kinabuhi. Mga igsoon, sa Mateo 28:16, 11 kini sila. Kay nawad-an naman ang kadtong ikadusi nga si Judas, nga dili tinuod nga Kristohanon, lubo kadto siya nga nag-apil-apil lamang kay tungod tamis man ang mga blessing lugar nga gihatag sa Ginoo niining mga disipulo. Apan kining mga 11, ang journey nila together with the Lord Jesus Christ started 3 years before. Usa kini ka journey ang ilahang relationship kang Ginoong Jesus nga sa Mateo 4:19 mao kini ang pagsugod nga pagtawag ni Ginoong Jesus kanila. Ang giingon ni Jesus, sunod kamo kanako ug dili na isda ang inyuhang pangitaon kay tudluan ko kamo sa pagpangisda og mga tawo. Adunay duha ka butang, mga igsuon. Una, dili lang kini tawag sa pagdisipulo, no? Nga maghimo kamo og pangisda kamo og tawo. Dili lang siya tawag sa pagdisipulo, kundili una sa tanan tawag kini sa kaluwasan. Kay kining panahon na si Mateo mangingilad, tax collector, ang uban kinabuhi nga aduna gayoy unsa ni kanang sala sa ilahang kasing-kasing na separate kanila sa Dios, apan gitawag sila diretso ni Ginoong Jesus. Tawag kini primarily sa kaluwasan. So makita nato igsuon nga kini nga klase nga pagtawag ni Ginoong Jesus, ang tawag sa kaluwasan
kay tawag usab di ay sa pagdisipulo. So these are two sides of the coin, nga kung gitawag ka sa kaluwasan, tawag pod na siya sa pagdisipulo. Dili pwede nga gitawag ra ka diretso pagdisipulo nga in the first place wala ka giluwas ni Ginoong Hesus. Dili pod siya pwede nga ikaw giluwas ni Ginoong Hesus unya dili ka mupadulong or mag-journey with Christ towards discipleship. Para rana sa mga pastor, no? Daghan kay ko makadungog og mga ingon ana ba. Pagampo, dili ko ana para rana sa mga pastor. Unya moingon ra ba dayon gyud sigurado nga kadtong April 3, 1939 dugayan na no. Gidawat na ko si Jesus sa ako ang kasing-kasing. Unya ingnon nimo pwede ka magampo. Ampo ining atong igsuon nga adunay sakit. Dili ko pwede ana. Ikaw ra pastor. Ang tawag sa kaluwasan kay tawag usab sa pagkadisipulo. In other words, ang kaluwasan is a journey. It's not a one point nga panghitabo sa imong kinabuhi nga kadtong adlaw, kadtong bulana, kadtong pitsaha, kadtong orasa gidawat nako si Jesus. Luwas na dayon ko, bahala og unsay akong buhaton. Naduda kayo na mga igsuon. Kay matud pa sa 1 Pedro, sama sa batang masuso nga nangandoy sa gatas sa iyang inahan, panganduya usab ninyo ang lunsayng gatas nga espirituhanon aron mutubo kamo sa hingpit nga kaluwasan. Adunay pagtubo sa kaluwasan mga igsuon. Dili lang siya one-time event, but it is a journey. In fact, matud pa sa Biblia nga ang kaluwasan sa kadtong mga matuod nga mga Kristohanon, nagsugod pa kini sa wala pa nabuhat ang kalibutan, nga nisangpot ikaw sa hunahuna sa Dios. Unya giplano na dayon niya ang pagtawag kanimo. Sa kadtong panahon nga natawo ka, daghan kaayo nga mga panghitabo nga naabot sa imong kinabuhi, whether it's a event of joy or sa panahon nga daghang problema sa kinabuhi, gi-orchestrate kadto sa Dios aron maabot ka sa punto nga naay muwali kanimo sa gospel ni Ginoong Hesus. Unya ang Dios maoy muusob sa imuhang kasing-kasing ug mo respond ka sa gospel. Unya didto nadawat nimo ang kaluwasan ni Ginoong Hesus nga diin ikaw gideklarar nang walay sala sa atubangan sa Dios. Ikaw gihimo ng anak niya, parte na sa pamilya sa Dios, ug ikaw nahiusa na diha sa kamatayon ug sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Usa ka na ka event sa panahon nga imuhang gidawat ang kaluwasan ni Ginoong Hesus ug gibiyaan nimo ang imong kinabuhi nga gasalig lamang sa imong kaugalingon o gasalig sa sala ni ining kalibutana. Apan wala na human diha ang kaluwasan. Kay ngano man naa pa may kaluwasan nato through the sanctification nga kita sa pangadlaw-adlaw nga kita nagsimba ug nagbuhat sa mga buluhaton diha ni Ginoong Hesus. Naghulagway ang atong hulagway daw murag nagkapariho kang Ginoong Hesus. Naay usahay nga mapandol kita apan ang balaang espiritu mo konbiktar kanato ug moingon nga pag pangayo nagpasaylo. Usba na ang imuhang kinabuhi, pinaagi sa grasya sa Dios. Usa kini siya ka journey bisan hantod didto sa kamatayon nga kita tagaan na dayon og lawas nga glorified body diha makompleto ang atong kaluwasan mga igsuon. Sa kamatayon or sa pagbalik man ni Ginoong Hesus. Ang ikaduhang timailhan mga igsuon sa usa ka Kristohanon or tinuod nga disipulo ni Ginoong Hesus, mao kining ginaluwas. Dayag nga nga gibati nga kabalugyod ka nga ginaluwas ka ni Ginoong Hesus
gikan sa kinabuhi sa darkness into the light. Kining mga habits nato karon nga aduna gihapoy murag taste of who we were before, ginausob ka na ni Ginoong Hesus into this holy child of God nga naa sa hulagway ni Ginoong Hesus. Kung nabati na nimo mga igsuon, then usa ka na siya katimailhan nga ginausob ka o ginaluwas ka ni Ginoong Hesus pinaagi sa iyang grasya nga naa kanimo. But do you feel that? Do you see that? Imo ba nang nakita sa imuhang kinabuhi? Kay og dili mga igsuon, then dili para kanimo ang kadtong sugo ni Hesus nga managbuhat ka og disipulo sa mga kanasuran. Kay in the first place, basin. Wala pagayod nimo na dawat ang grasya sa Dios nga nagresulta sa kinabuhing walay katapusan pinaagi lamang sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Ikatulo mga igsuon, ikatulo nga timailhan sa matuod nga disipulo tinun-an ni Ginoong Hesus, mao ang tawo nga nagalambo ang gugma sa pagtuman kang Kristo. Ang tawo nga nagalambo ang gugma sa pagtuman kang Kristo. And if you would notice, the 3 points that we have, kay naagyud sa kanunay nga murag nagagrow, nagatubo, ginaluwas, ug nagalambo ang gugma sa pagtuman kang Kristo. Kay nga naman, kining sugo manggod ni Ginoong Hesus sa Mateo 28:18, nga himuan ninyo nga mga tinun-an ang tanang kanasuran. Mas naklaro pa gyud ni sa libro sa Buhat 1:14, sa unsang paagi niingon si Hesus nga mahimo kamong saksi gikan sa Jerusalem, sa Judea ug Samaria, padulong sa end of the world. Unya, kung walay nagalambo nga gugma sa pagtuman niining sugo ni Ginoong Hesus, dili ni kaya sa mga disipulo. Kay nga naman, sa mataglakaw nila aron musunod sa sugo ni Ginoong Hesus, adunay mga pagpanglutos ug adunay dakong babag aron dili kini nila mabuhat. Kita manggali nga bisan og kining pag-exercise lang sa matag adlaw, di mangganita makalahutay, kapoy man kaayo. May pa ang uban diha sama sa akong asawa makalahutay. Murag gamay lang nga push up diha agoy. Unsa pa kahaog kanang mga kastigo nga dili lang sa pisikal kundi sa emosyonal nga biyaan ka sa imuhang pamilya. Ipadaplin ka og dili ka dawaton nga isip parte na sa pamilya, pagkastigo sa imong mga higala sa una ug uban pang klaseng kastigo nga bisan mo resulta sa imong kamatayon kung wala nagalambo ang imuhang gugma sa pagtuman niining sugo ni Ginoong Hesus, then dili ni kaya nga maabot sa end of the world. Apan naabot man diri sa atua, naabot mas gusa ang gospel ni Ginoong Hesus. Naabot man sa gusa ang pagpamuhat og mga disipulo ni Ginoong Hesus, mao bitaw kining ania ang Golden City Alliance Fellowship. There were people, true believers, true disciples of the Lord Jesus Christ, nga bisan luyo sa grabe nga mga pagsulay niining kinabuhi, their love to obey the commands of the Lord Jesus Christ nagatubo, dili makakumpara sa unsa mang kasakit nga mo resulta tungod niini. In fact, there's a beautiful words ni Pablo sa 2 Korinto. Niingon siya, apan wala niya kuhaa, adunay mga kasakit nga gitugutan ang Dios sa kinabuhi ni Pablo. Naghangyo si Pablo nga kuhaa kini Lord, apan wala niya kuhaa kini. Hinuon miingon siya, ang akong tabang maulang ang imong gikinahanglan. Naabot ba na sa imong kinabuhi mga igsoon nga luyo sa daghang mga kakulangon niining kalibutana sa atong kinabuhi, miingon ka nga Dios, ang imong tabang maulang ang akong gikinahanglan. Mao kinagisulti ni Pablo.
Nipadayon siya o nipadayon ang Dios pakigistorya kay Pablo kay makita gayud ang akong gahom diha sa imong kaluyahon. Busa malipayon gayud akong sa pagpasigarbo bahin sa akong mga kaluyahon aron bation ko kanunay ang gahom ni Kristo kanako. Sa bersikulo 10, busa malipayon ako karon sa akong mga kaluyahon, sa mga pagpasipala kanako, sa mga kalisdanan, sa mga pagpanglutos ug sa mga kakulian tungod sa akong pagsunod kang Kristo. Grabe no? Tanan kining mga giagian nga pagsulay ug paglutos ni Pablo tungod kini sa iyang pagsunod kang Kristo. Unsabay gugma nga grabe kadako nga mas labaw pa niining mga kasakit niining kinabuhia. Ug niingon si Pablo, kay diha sa kaluyahon lig-on ako sa Dios. Grabe ka amazing nga verse nga diha sa kaluyahon nato lig-on kita sa Dios. Kagahapon mga igsuon, na ako'y 2 days ago or 3 days ago, na ako'y gipost nga question sa Facebook. Kay na-notice gyud nako nga kasagaran sa ako ang mga friends o siguro ang inyohang mga friends sa Facebook nga ang pirmi ginasulti or kanang ginatawag nga gina-claim perminti nga mga bersikulo kay kining Jeremiah 29:11 no nga plan sa Ginoo to prosper you ug uban pa ako nang gina-claim. Uban ni ana ang Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Jeremiah 33:3, call upon me and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know. Kanunay balik-balik yun na. Kanunay maug yun na sa nga mga verses ang gina-claim lugar o gina-quote sa kadaghanan nga mga Kristohanon sa Facebook. So mo nang naamanggug ko'y nakita nga bersikulo didto sa Jeremiah 42:5 hangtod sa 6 nga adunay grupo sa mga officers ug ang mga katawhan sa mga Israel ni adtong panahona nga aduna sila dakong pagsulay ug I want you to read this. Taas-taas ni siya nga story. I think it starts in Jeremiah 40 ug mahuman sa 43 or 44. Niisulti sila, aduna sila gina-claim kay Jeremiah. Niingon sila kay Jeremiah. Hinaot pa nga ang Ginoo nga imong Dios Jeremiah mahimong tinuod og kasaligan nga saksi batok kanamo kun dili namo tumanon ang tanan niyang isulti kanamo pinaagi kanimo. Mao kini ang ilahang gina-claim diha sa Ginoo ug niingon pagayod sila ganahan kay kuani. Magustuhan man namo kini o dili, tumanon gayud namo ang Ginoo nga among Dios aron mahimong maayo ang tanan alang kanamo. Guwapo kayo sa nga verse nga i-claim lugar, no? Although sa story ang kining mga tawhana nga ni-claim ani pag-abot sa tubag sa Dios kanila wala nila gidawat, no? Pero guwapo kayo siya nga i-claim lugar nato or ato ang isulti diya sa Dios nga Lord, magustuhan man namo ang moabot kanamo or dili, tumanon gihapon namo ang imong gisugo kanamo sukad pa kadtong 2000 tuig nga miagi sa imong gisulti sa imuhang mga tinuod nga disipulo. Naay mga nitubag gamay ra man pod nga akong pangutana kay ingon ani. Nganong Jeremiah 29:19 may ato ang permi i-quote og i-claim. Nganong dili wala man gyud koy nakakita og ingon ani. No? Nga bisan sa kalisod Lord, mutuman ako kanimo. Well, duha lang, although dili man gyud daghan no kay dili man ko sikat nga tawo, naay duha nga nitubag nga gusto kay ko sa ilang tubag. Una, ako lang gitabunan ang ilahang ngalan. Niingon siya nga mahadlok man dud ko sa kadtong unfavorable nga part. Katubang madawat man namo, gusto man namo or dili namo gusto ang imong ihatag, unfavorable man to siya sa in English. Madlok man gud ko sa unfavorable nga part. I think iha kining gisulti generalization of the many sa mga Kristohanon nga panlantaw
no, nga mahadlok gyud kita sa unfavorable. Nakahinumdum dayon ko sa gisulti ni Juan sa 1 John nga niingon siya, perfect love cast out fear. No? Kung aduna kitay hingpit tininuod nga gugma sa Dios, gugma sa sugo ni Ginoong Jesus, kini nag-cast out sa unsa man nga mga kahadlok. So maupunto ako ang pag-reply sa iya, and then praise God. No? Napay ikaduha. Niingon ang ikaduha. Ang first ko, no, Jeremiah 29:11, is pleasurable and it soothe. Lami siya. Paminawon, no? Lamis kasing-kasing, lamis dalunggan. The second bears accountability. Ano? Nga mutuman ko, musunod ko, responsibility. The incapacity to follow exactly what His Word tells us to do is difficult and again, naanapod, scary. Makahadlok. It's the fear of confronting our inability to obey. Maunang dili nato ginakot ang mga bersikulo nga nag-ingon nga mo, obey ko kanimo Lord, trust and obey. Bisag unsay mahitabo sa akong kinabuhi, gusto man ako or dili. And then naabot na pod sa akong huna-huna ang gisulti ni Timoteo sa 2 Timothy. Nga moabot ang mga adlaw nga ang mga tao dili na mahigugma sa saktong pagpanudlo sa pulong sa Dios ug didto lamang sa mga pulong nga makagitik sa ilahang mga dalunggan, makagitik sa ilahang mga dalunggan nga lami kayo paminawon ug sila nagkinabuhi na diha sa pagkalaway ug nagapaminaw na sa mga mini ug mga lubo nga mga propeta. Ang ikatulo nga timailhan mga igsuon kaya nga to ang growing delight and love to obey the Lord Jesus Christ o ang iyang command. Tulo. These three. Ang ato ang pagtubo sa pagkaila, saktong pagkaila sa Dios. Ang ikaduha, nga ang tawo nga ginaluwas sa Dios ni Jesus tungod sa iyang grasya, gikan sa kamatayon hantod sa kinabuhi, ug ang ikatulo, kining nagalambo nga gugma sa pagsunod sa mga mando ni Ginoong Jesus. Ato kining hinumduman nga ang timailhan sa matuod nga disipulo nakaangkla sa kinaiya sa buhat ug pagtawag ni Kristo. No? Kay kadtong tulo ka marks, tulo ka ilhanan, response man kadto sa kinaiya kung kinsa gayud si Ginoong Jesus, maunang ikaw musimba kaniya sa mga buhat ni Ginoong Yesus, sa iyahang kamatayon, sa iyahang pagsakripisyo, o sa iyahang pagkabanhaw, nga kita aduna na po'y kinabuhi, nga ginaluwas ni Ginoong Yesus. O ang ikatulo, ang pagtawag, the calling of the Lord Jesus Christ, nga kita mo resulta kini sa dugang nga nagatubo, nga gugma, nga mutubag sa iyahang mando ug sa pagtawag. Nakaangkla kining tanan mga igsuon diha kang Ginoong Jesus. Ang pagkadisipulo nakaangkla tanan kang Ginoong Jesus. Ug ikaw naa kay giangklahan nga lain nga dili si Ginoong Jesus, then dili para sa imuha ang Mateo 28:18 hantod sa 20. Kay ang gisultian ani ni Jesus kay kadto lamang ni respond sa pinaagi sa grasya sa kinaiya, sa buhat o sa pagtawag ni Ginoong Jesus. Last na lang yun, naay usa ka grupo nga tawo sa Jeremiah 35. Gitawag sila mga Rechabites o mga Rechabnon. Usa sila ka tribo nga aduna sila'y forefather nga nagsulti kanila nga dili kamo mo inom og bino, dili kamo maglaroy-laro, dili kamo magbuhat og balay nga naamoy mga garden diha og magplant mo og mga agricultural nga crops, kun dili kamo magkinabuhi isip maglaroy-laroy, nomads.
in the desert. Mao kini ang sugo sa ilahang forefathers. So murag ang nahitabo siguro kung lolo sa lolo for many generations now, mao kini ang ilahang ginabuhat. Ningon ang Dios kang Jeremiah, tawga bagod kining mga Rekabnon, the Rechabites, ug imbitaha sila didto sa templo ug paimna sila og bino. God wanted to make an example or kanang model ba nga para sa mga Israelita. So gi-invite ni Jeremiah og niingon si Jeremiah, "O panginom kamo og bino." Ang tubag sa mga Rekabnon, "Sorry Jeremiah, because gisugo kami sa amo ang forefathers sa kalululuhan namo nga dili kami moinom og bino, dili kami mubuhat aning pagpananom, and for many generations now we have obeyed our forefathers." Diingon si ang Ginoo kang Jeremiah, ingna bagod ang Israelita, Jeremiah, nga lantawon nila ang mga Rekabnon, nga bisan sa klase-klase nga mga pagsulay, liman kag magsigig balhin-balhin, ug dili mo inom og mga butang nga kanang hayahay maoy ginabuhat sa mga Hudiyo. Wala kini nila gibuhat for many generations for the sake of obedience. Ug ni promise ang Ginoo sa mga Rekabnon ug niingon siya sa verses 18 to 19, "Gisunod gayud ninyo ang tanan nga gisugo sa inyong katigulangan nga si Jonadab. Busa nagasaad ako ang Dios nga si Jonadab nga anak ni Rekab dili mawad-an og kaliwat nga mga lagad kanako. Ako ang Ginoo nga makagagahom, ang Dios sa Israel ang nagaingon niini." You see how important obedience is in the eyes of God. Kay mauman yun kini mga igsuon, ang ilhanan, grabe yun nga dayag nga ilhanan sa kadtong mga matuod nga mga disipulo o tinunan ni Hesukristo. Tungod sa kung kinsa si Jesus, mo respond kita in love, in obedience, ug kining mga butang kay siya man ang Alpha ug ang Omega, sa angay man siya sundon tungod kay siya ang atoang Dios. Mga igsoon, naghinaot ako ug nagaampo ako nga niining panahon sa Agosto ato ang mabuhat kini nga makita nato kung kita anaa bagayod diha sa kanang panimalay ni Ginoong Hesus, isip iyahang niluwas ug isip iyahang disipulo usab. Kay kining sugo dapat kini nato tumanon gihapon bisan luyo sa klase-klase nga mga pagsulay nga moabot niining kinabuhia. Magampo kita mga igsuon. Salamat o Dios kay ikaw nagtudlo kanamo karong buntaga ug nagaampo ako o Dios nga ang imuhang pagpadayag kanamo kanunay namong mabatian. O Ginoong Dios, nagaampo ko nga mususi usab ang matag usa nga naminaw niining mga pagwali. Ug makita namo o Dios ang tinuod nga status sa amo ang espirituhanong kinabuhi. Ug unya niini amo ang mapangayo o Dios ang imuhang grasya sa kadtong makabantay o makabati nga wala pagayod sila diha sa pamilya ni Ginoong Hesus. Ug ang grasya ug ang ebanghelyo ni Ginoong Hesus maoy mutudlo kanila ug muusob sa ilahang kasing-kasing aron sila mahimong mga niluwas sa Dios ug sila mahimong disipulo ni Ginoong Hesukristo. Ug sa uban Ginoong Dios nga mga kaigsuunan nga siguro tungod sa mga pagsulay niining kinabuhia adunay nakababag nga diin wala na o Dios na buhat nila ang imuhang mando nga diin mahimong mga tinunan sa kanasuran. Nagampo ako o Dios nga imuha silang tudluan sa pag-usab, imuhang sigahon ang kalayo nga naa sa ilahang kasing-kasing ug sila o Dios musunod kanimo sa bisan unsa man nga babag nga naa sa ilang atubangan karong panahona. Kanimo o Dios ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.